Usa ka Brazilian na dakpan nga naghupot og mga armas ug drogas dito sa Danao City. Usa ka batan-on nga reklamo nga gikulata sa usa ka pulis. Munot sa sunod-sunod nga krimen gamit ang motorsiklo, tun-an sa dakbayan sa Sugbo ang pagdili na sa pag-backride sa motorsiklo. Sinulog Foundation dili makaliquidate sa donation sa Kapitolyo. Ang kwarta sa miaging tuig, wa pa nila madawat. Mga landslide sa Trans Central Highway gihawanan na. Dugang taon na makwit sa nagkahulpa nga yuta sa Gaas, Balamban. Kung sungko kabitayan og sa bansang mga dapit nga maabot ng atong pulmanon at kusita kalilungsin. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gikan sa pagka-tropical depression, mibalik na sa pagka-low pressure area ang bagyong Agaton. Apan bisan kun sa labing uwahing taho, gikan sa pag-asa na sigbatan si Agaton duol sa Davao City, magpabilin gyapon nga mag-isdom ang kalangitan dinhi sa Sugbo. Subay sa pag-uwan-uwan na pagkaroon og unya, dugang mga residente ang namakwit gikan sa ilang mga panimay sa barangay Gaas sa lungsod sa Balamban tungod sa paghulpa sa yuta. Dahil sa magihuwanan ng mga landslides nga ni ali sa Trans Central Highway. Chicky Barrio, Sugilimi. Gisugdan na ang paghawan sa pila ka bahin sa Trans Central Highway padung sa lungsod sa Balamban nga napuno sa mga yuta tungod sa landslide kagahapon. Gimando sa mayor sa Balamban ngadto sa municipal engineers ang hinanali nga clearing operation aron way matanggong nga mga motorista. Matud ni Mayor Ace Stefan Dinghay, ang mga dan sa barangay Gaas ug barangay Kansumoroy ang naapektuhan sa landslide. Kaganiha, miabot na sa 58 ka mga pamilya, kundulan sa 300 ka mga individual, gikan sa barangay Gaas ang mihiklin sa mas luwas nga lugar. At monitor pirmi ang atong atong mga pulisad atong ipatabag monitor ang kauban nato diri sa trabaho na everyday ta nag-monitor. Everyday sa tabi nasa ta sa atong area sa Gaas nga asa na affected na asa ta pirmi ato para Kuyog ni Nang Maria ang iyang mga silingan nga nag-alsa sa ilang gamit aron sa pagbakwit. Sige kuwan diri sa among aba, hadlok ni sa landslide simbako lang. Nya nus ato kuno mi mga andam unya na bakunog na ana. Mao ni ngari mi sa konsehal sa eskwelahan. Dugang ni Binghay nga mapagkaroon og unya ilang gipanidan ang lugar aron sa pagsiguro nga luwas ang iyang mga konstituente human ang liki ug inanay nga nahulpa ang yuta. Ilang hangyon ang mga eksperto sa Mines and Geosciences Bureau sa pag-ilas sa mga dapit nga luwas puy-an ug dili base lang sa ilang geohazard map. Gawas sa barangay Gaas ug Kansumoroy, lain pang napo ka mga bukirang barangay ang peligro sa pagdahili sa yuta kung magpadayon ang di maayo nga panahon. Kung ihangyo niya nila po, kung ma-identify ko na to, kung asa gay pwede o di pwede, kaya para dili sa kayo pait sa mga katawhan nga pasig dili de pwede niya, anak sila magtukod so sila gasto lang sila matukod niya, mahagba, peligro pa ilang kinabuhi niya. Jinky Bargio, Miss 5. Nakig-coordinate na si Rehabilitation Czar P. Lacton sa Regional Development Council sa Central Visayas ug may pahibaw nga aduna nay gahin ang amihan ng Tugbo alang sa rehabilitasyon apan wa pamasayod ang RDC kun pila samtang padayon sab ganang hatag og emergency employment ang Doli 7 alang sa mga apektadong residente sa amihan ng Sugbo. King Perez, Sugilimi.
Sa nasayran, may dusog dulan 27 bilyones pesos nga rehabilitation budget sa Northern Cebu ang Regional Development Council. Human kini nakahiago og dakong kadaot sa bagyong Yolanda. Gipaybaw sa National Economic Development Authority Region 7 nga may communicate na sa ilang buhatan si Rehabilitation Czar Ping Lacson. I-release na kuno ang inisyal nga pondo apan wa sila masayod kung pila ug magahinan ba ang kinatibuk ang budget nga gisugyot sa RDC. Personally responsible for this is the office of Senator Lacson, and they already informed us that they will be releasing additional money for the Yolanda victims, but as to how much it is, some of those would go to Cebu, I do not really know. I don't have the numbers right now. Dugang sab ni Alhambra nga naghugpong karong adlaw ang budget officers sa mga regional government agencies silang buhatan aron masabutan ang pangayuong dugang budget alang sa rehabilitasyon di lang sa amihan ng Sugbo. Lakip ini ang danyo sa kusog nga linog diin labing apektado ang probinsya sa Bohol. They're trying to put some of those in the 2016 budget. So I think that's where the NEDA and the RDC is on top of this. Padayon sa bang pagpanghatag og emergency employment sa Dole 7 sa amihan ng Sugbo. Nanghatag sab sila og grant sa mga pundok sa residente sama sa mga mangingisda ug mag-uuma. That if they group together and they give proposals to us, less than 1 million, we grant it, depending on its feasibility, of course. We have the regional... King Perez, News 5. Department of Labor and Employment Region 7 may pasigarbo nga ni menos ang unemployment rate so sa third quarter sa miaging tuig. Bagong sistema ipatuman karong tuiga aron mapanlipdan ang katungod sa mga mamumuo. Madin Sabang, Sugin Limi. Subay sa datos sa Department of Labor and Employment Region 7, ni menos sa 4.9% ang unemployment rate sa rehiyon sa third quarter sa miaging tuig. Anaa sa 155,000 ang unemployed. Matod ni Assistant Director Lilia Esteliori nga aron mapanalitdan pa ang mga katungod sa mga mamumuo, ipatuman na karong tuiga ang Labor Loss Compliance System. Maglangkob ini ang 372 ka mga newly hired nga mga empleyado sa buhatan aron ma-monitor ang compliance sa mga negosyante sa mga balaod alang sa mga mamumuo. Giingong kasagaran sa mga violations mao ang kakuwang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga empleyado, labi na ang mga construction workers. Pagpatrabaho og sobra sa 8 ka oras nga walay overtime pay, paglapas sa balaod sa contractualization ug sa di pagtuman sa pagsweldo og minimum wage. Owner is doing everything, the marketing, the selling, and everything. They're not aware of the laws. Wa pa say update bahin sa gisugyot nga pag-increase sa minimum wage sa rehiyon, samtang padayon pa ang negosasyon bahin ini. Samtang padayon sab ang negosasyon sa Regional Tripartite Monitoring Board sa paghusay sa wa nagkasabot nga mga kadis ug mga tigduma sa Cebu Country Club. Currently, we have the country club, labor dispute, and just yesterday we had a luncheon meeting with the regional tripartite monitoring board. Madin Sabang, News 5. Buot sa dakbayan sa Sugbo nga mahawanan ang naghuot nga city jail. Nagpatabang ang dakbayan sa mga pundok sa mga abogado ug muhangyo sa mga huwis nga madali ang mga kaso sa mga piniriso. Leslie Cabinado Vistil, Sugin Limi. Gipangayuan ni Vice Mayor Edgar Labella ang buhatan sa Bureau of Jail and Management Technology sa listahan sa tanang kaso sa mga piniriso sud sa City Jail. Nasayra ni Labella nga nagdasok na mga piniriso. Mato niini nga ilang susiyon kung unsa mga kasong ginagmay lang nga angayang hatagan og second chance ug ang mga kasong kinahanglan ng ipadala sa Muntinlupa. I-assess na to, i-evaluate na to ang mga nature sa kaso. Kung probationable, of course, on this regard, we will ask the help of the Integrated Bar of the Philippines to provide us with pro bono lawyers or of course the PAO na kanang mga detendado nga kon na hearing pa ang subjected na unta sa probation. Gihangyo sa Labella ang mga huwis nga paspasan sa pagdungog ang mga kaso. Hangyoon sa Labella ang Integrated Bar of the Philippines nga mamahimong abogado sa mga dinakpan. Yes, of course. I think they've been doing that because that's a constitutional right. The right to speedy trial is a constitutional right. Una nga, mao kita na tan-awon pero unsaon di sa takabasol because of the calamity that had befallen. And I know nga atong mga judges
are very eager to have these cases acted upon more expeditiously. Leslie Caminada Vistillo, News 5. Tunan sa kagamhanan sa dakbayan sa Cebu ang posibilidad na ibili na ang pagpasakay og mga mag-angkas sa motorsiklo. Matud ni Vice Mayor Edgar Labella nga daghang mga butang nga ikonsiderar aron sa pagpatuman niini. Isa sa ilang gilantaw mao unya ang pagpanginabuhi sa mga habal-habal driver. Dito sa dakbayan sa Manila, gipatuman na ni Mayor Joseph Estrada ang pagbili sa riding in tandem kung pagsakay sa motorsiklo nga adunay angkas. Apan dakong uyon sila Labella nga kinahanglan makitan ang naong sa mga nag-helmet. Gani usa sa iyang gilantaw mao ang color coding sa tanang mga helmet aron daling mailhan. Kadaghanan sa kaso sa pagpamusil gihimo sa mga kriminal nga nag-angkas og motorsiklo. So there has to be a balancing of interest. Ngunit tun-an gining maayo nato. Ug di gud ingon tato way maka-back ride sa ato pa wanay makasakay og habal-habal. So naay usa ka factor sa society nga maapektahan, no? Munang tun-an og maayo. I would agree with that na kanang helmet nga makita gyud ang naong. I would agree nga there has to be some kind of a formula nga mag-helmet tuod pero dili gyud matabunan ang naong. Gipahibaw sa usa sa mga staff ni First District Board Member Julian Tabandaan nga anaa pa sa Intensive Care Unit si Bucal Teban. Hinuon nagsugod na kini og recover human sa operasyon sa iyang kasing-kasing. Nasaran nga gidala sa tambalanan si Daani adtong Disyembre 17 sa miaging tuig human nakasinati og paghuot sa dugan. Gi-heart bypass operation si Daani adtong Disyembre 20 ug gisud sa ICU pagkahuman. Wa pa sab masayri kung kanusa makagawas ang iyang amo. Apan giklaro sa staff nga wa nagtanggong ang mga gimbuhutan niini sa iyang opisina bisan pa sa nahitabo. Wala man si Ma'am Yuli daan nga mo i-authorize ni board na mamirma ba.